Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Argil Relator live sa General Santos City. Argil. Salamat, Sara. Mga kapuso, sensitibo ang video sa mosunod nga balita. Duha ka mga lalaki nga nagdisco sa usa ka barangay sa Ozamis City ang gidunggab sa laing ilang nakabikil sa diskuhan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Viral karon sa social media kining usa ka cellphone video nga kuha sa usa ka netizen kun asa makita ang nagtaroy pa nga hinagiban sa likod sa usa ka lalaki sulod sa usa ka diskuhan. Sumala sa kapulisan, nahitabo ang insidente niadtong June 9 pasado alas 2 sa kadlawon sa barangay Gimad sa Ozamis City sa Misamis Occidental. Sumala sa investigasyon nga nagkabikil kuno ang grupo sa biktima ug suspect dihang nagpisikalan atol sa ilang pagsayaw. Kamulo silang sayaw-sayaw sa grupo sa suspect. So iyang gisita nga nung gisiko siya. So naisay komosyon sir niya kay gituok na mangud sa iyang igsuon tong nakasiko. So pagkagubot nilaban ni ang kuan suspect tulong nanunggab sa kuan atong victim. Nasuta nga mag-igsuon matud pa ang duha ka mga biktima. Ang usa nakaangkon og tulo ka samad dinunggaban sa likod samtang ang laing biktima maoy makita sa video kung asa nagtaroy pa ang hinagiban sa iyang likod. Hinuon ana matud pa sa luwas nga kahimtang ang duha ka mga biktima samtang nakakustodiya na ang lalaking suspect o ginaandam na ang kaso nga ipasaka bato kaniya. Wala pa'y pahayag ang mga biktima o ang suspect. Right after sa incident sir, ang suspect niuli sa ila na yon pagkadlawon sir gisurrender to siya sa iyang mga ginikanan sir. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.